Masulta pre kay ano pre ba? Purot na mga tusukan pre. So ano ni pre nga. Tama gini. Puro naman Ay kay unod way sakto bukod. pre, sakto ang kining dagat pre ba? Masulta pre. Kini pre, ang dagko kining isda pre. Ini siya kung kuwan pre. Dapat pre. Kuha kita pre. Di ba pre? Ang teknik dia ini tuko pa na pre. Tusok na ang kuwan pre. Dire ba dire? What? Bro, what are you talking about, man? Oh, na siya. Tutok pre ba? Tutok. Wao na to pre para nga dikit ang anak ko silyo pre ba. Kasi bright niya. Bright niya pre ba? Ina sa nato pa pre. Ay ko sa pre kay Apat niya pre. Tandas kini pre dia na sa silingan pre ba. Okay. Pagdawat ko na pre ba. Ayos na rin. ya tapos yun. Iya pre. Sakto kay pre kay inig. Kumana to ni pre. Ilaw na to ba? Okay. Sakto na siguro ni pre. Ini pre oh. Main na ni pre. Sakto na pre kanang upan pre. Pusa na pre kaya to nang unan unya og kuman pre. Trauma. Trauma pre ba. Pride ga ko pre ba. Inutok pre, inutok ni pre ba. Okay pre. Na pre na pre. At tuna to na ni pre. Nanay dagkong isda diri pre. Ingon ako kumpare usa pre nga. Diri na pita putik mo dagan dagkong isda pre. Uyon ka na pre. Ano? Labay na pre ron. Di pastal lagi pre. Nangalay mo tuko pre. Kumagi pre. Tagal ka ko pre. Pre na pa pre. Ano ni pre? Na pre. Kuha lagi tayo pre. Laro kini ron. Laro kini. Amin tugon sa pre, din napita pre. Daghan gikan isda pre. Daghan diri ko na kung luludok yu sa una diri pre. Uli niya pre, tulo ka baril pre. Kulinaw na pre. Sabi ni kana yun. Kulinaw na. Kita kang kulinaw pre. 2 kilong sa kabuok pre. Kulinaw pa na pre ha. Mas pinakamatid ko na isda pre, sa mota pre. Ako na ni pre. Ya tapos kay pre. Iya pre. Mota pre. Main tapi natin eh. Dami pre. Para pre. Harus sudlah nagtagat. Sudlah. Ano lang pre, basta. Lagi rin mga mayong. Uy nasulat ka ron. Unan kumanggi pre. Sa tayo. Bata pre. Ay sa pre. Magtanay kuhan pre. Magtanay kuha pre. Gahi ki pre. Tara sa pre. Gahi pre. Kira pre, kira pre. Ini pre. Ako ni pre. No. Ako ni pre. Ayo wale bunal-bunalan pre. Ayo wale bunal-bunalan pre. Ayo wale bunal-bunalan pre. Hey, shout out sa akong mga kauban diri. Pailayla sa Budong. Ore si Hari sa babon. Hari sa Babon. Taga Kaduluan, Mingilya. Ore si Carmelo Paguli. Kato na siya Syokoy kanina. Pailayla Syokoy. Syokoy. Oh, Lamintan. atangin ninyo mga ka-vlogs. Magbuhat kami og mga nindot nga content kini nga akong mga artista. Si Carmelo, si Dilio, o si Haris. O ni akong mga artista, mga ka-vlogs. So, see you sa atong next vlog.